Laing piniriso nga gipagawas atol sa bagyong Yolanda dito sa Tacloban City na sikop sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi kagahapon. Miani siya sa Sugbo uban ang mga bakwit aron mangayo og tabang sa iyang mga higala. Ryan Sorote, Suginlimi. Tacloban Nagakpan og usab si Patrocinio Raya Jr. sa Bagay Tipolo kung man nakadawat og tipang kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi sa iyang presensya. Nasayran nga gikatakda untang mugawa sa presuan si Raya niadtong Nobyembre 8 apan wa kini madayon tungod sa bagyo. Nabilanggo si Raya kinsa usa ka kanhi boksidor niadtong tuig 2002 tungod sa kasong iligal nga drogas. Sakay ko kuan liwang ko nga tagaan ko panapon sa akong kapusa nga ug akong mga amigo mao to na nag-ilis ko barog kog tarong murag gudukal nga tao para dili sa sabtan na ugan kita. Usa si Raya sa kapin usa ka gatos nga mga piniriso nga tuyong gipagawa sa Tacloban City Jail aron maluwas sa storm surge. Giingong nasabutan sa ilang warden ug sa mayor de mayores sa mga piniriso nga mamalik sila sa prisuhan human masiguro nga luwas ang ilang mga pamilya. Miyerkules lang niabot sa Sugbo si Raya sakay sa C-130 uban ang laing mga taga-Tacloban nga bot musibat sa ilang yutang na tawhan. Mianhi siya sa Sugbo aron magpatabang sa iyang mga higala. Okay rin mo balik ka dito? Oo, may problema. Wa man gud plano ka nang muiskapo ko. Pagkataon lang ako mga amigo, mga ito pa yung parabutig tabang ba kay mas gani mo panggamit sa pagayod sa pagbuhat sa balay, wala gani. Dugang ni Raya nga kapin sa 700 sila nga mga piniriso apan wala makagawas ang uban dihang mipuli og bantay ang kasundaluan. Sa SOP na mo amo ang gi-booking sa Bidasa headquarters para kalober sa dili sa DNP Tacloban. Ryan Sorote, News 5. Sa lalabigit nga balita, nakig-alayon karon ang kapulisan sa mga nagdumala sa mga evacuation centers alang sa pagpangita sa uban pang mga binilanggo nga nakagawa sa mga bilangguan sa Tacloban. Juliet Hainar, Suginlimi. Unang nakit-an gikan sa Leyte Provincial Jail si Miriam Garcia nga nagatubang og kasong human trafficking. Ikaduha ang nasikop sa Mandawi nga si Patrocinio Raya Jr. ug ikatulo na sikop sa Bohol. Tungod niini makigalayon ang pundok sa intelligence sa kapulisan sa mga tigdumala sa mga evacuation centers tungod sa posibilidad nga misagol ra ang mga piniriso sa mga bakwit. Labasan ng direktiba yung CR7, si Alto mismo, reminding yung mga dito sa especially in Cebu na makipag-coordinate dun sa mga dito sa evacuation centers, yung mga in charge evacuation centers. Kasi katulad nung isang nahuli, sumakay sa C-130, yung nahuli sa Mandawi, sumakay sa C-130. Kasi syempre lahat, pag pumila ka doon, pasasakayin ka na eh. Hindi na hinahanapan. Dugang ni Constantino, nga sa pagkakaroon wa pa sila nadawat ng mga lagway ug mga pangal sa mga piniriso nga wa pa manamalik sa mga bilangguan. Ang ubang piniriso nga gipahimuhian na malik na human masusi ang kahimtan sa ilang pamilya, samtang ang uban ni balik kay wa na ilaing kapaingnan. Padayon nga nakig-alayon ang PRO7 sa BJMP Region 8 alang sa profiling sa mga nakaiskapong piniriso aron sa pag-ilakan nila. Sa ngayon, wala eh. Kasi even soft copies, kasi lahat talaga na-damage ng Typhoon Yolanda. Pero subukan pa rin namin kung paano kami makakakuha ng mga pictures nitong mga nakatakas na to. Buot sab niya sunon ang gihimo sa evacuation center sa Lapu-Lapu City. Yung Lapu-Lapu, isa sa mga ginagawa nilang measure ay yung kukunan ng while yung pinaprocess yung evacuee, kukunan nila ng picture. Kaya lang medyo nag-react tayo DSWD kasi parang tumatagal yung proseso. Sabi ko naman sa kanila, ituloy nyo lang kasi security concern yan. Juliet Hainar, News 5. Gisikop sa kapulisan ang usa ka 32 anyos nga purchaser human gireklamo sa iyang makauban sa negosyo nga wa gibayad ang kwarta nga alang unta sa krudo nga mukabat og 6 bilyones pesos. Si Julio, usa ka purchaser og krudo, gireklamo sa iyang makauban nga sila si Marvin Digulacion, Charlie Bryan ug Deborah Matiao.
Gidakop si Willie kauban sa iyang mga reklamante sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch dito sa may Gorodo Avenue, Cebu City. Matod sa pango sa Theft and Robbery Section nga ang mga reklamante dunay negosyo nga fuel distribution, samtang ang suspitsado igo lang nilang sugo-sugoon sa pagpalit og krudo. Natinga ang mga reklamante dihang way naabot na krudo ug wasap giuli ang ilang kwarta. Giswayan pagkuha ang habig sa suspitsado apan nagdumili kini sa pagpa-interview. Sugo-sugoon pag-purchase sa mga fuel ato sa depot. Wa sila magtuo nga sa ilang gidugayon sa ilang negosyo mo lubad sinil kay ni issue. Tunga sa milyon ka pesos ihatag sa Kapitolyo aron sa pagpaayo sa mga nangagubang tunghaan. Gitunan usdasad ang paghatag og ayuda sa alang sa mga pamilya nga nangaguba ang balay tungod sa bagyo. King Perez, Suginlimi. Di pa ibaw ni Governor Junjun Davide nga makadawat og tunga sa milyon ang 15 ka mga apektadong lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo alang sa pag-ayo sa mga nagubang eskwelahan. Ang funding ipaagi sa matag lokal nga kagamhanan. Gi-assessab ang mga pamilya nga angay makadawat og mga construction materials. Apan pangagpa sa gobernador nga mahatag ang ayuda usa ka buwan human sa assessment. Gitunan pa nila ang duha ka pamaagi sa paghatag. Usa ang paghatag sa cash samtang ang ikaduha ang paghatag sa mga materyales. Case-to-case basis na lang karon ang pagpanghatag og relief goods kay gisugdan na ang rehabilitation human sa bagyo. Nikabat og 47 milyones pesos sa calamity fund ang nagasto sa Kapitolyo karong tuiga. Una pa tay pondo, no? And also we also receive donations. And kini donations ato ning gamiton para sa sa rehab na. Gihangyo ni Davide nga kun mahimo di na lang mag-Christmas party ang mga department sa Kapitolyo. Gitinguha niya nga makumbinser ang tanang departments ug ang legislative department nga mosuporta sa iyang plano. Not just the North, kung makaver na to entire province, mahatag to mga goodies sa mga bata. Share Christmas with King Perez, News 5. Makapahimus og tag 20,000 pesos matag usa ang mga magtutulo sa amihan ng Sugbo nga biktima sa bagyong Yolanda pinaagi sa calamity loan sa DepEd. Provincial School Board ni saad-sab nga mutabang sa pagpaayo sa mga nangagubang tunghaan. Jinky Bargio, Suginlimi. Ikaduhang semana karon sukad mihasi si bagyong Yolanda sa Kabisayan. Daghan pang kabalayan og mga tunghaan sa isla sa Bantayan nga hangtod karon wa pa makabarog og balik. Sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan ug Madridejos, daghang mga magtutudlo ang naapektuhan sa bagyo. Mao nga ang DepEd niaprobar sa calamity loan nga nagkantidad og 20,000 pesos matag magtutudlo diin mahimo nilang impason sud sa 5 ka tuig. Dulan sa 1,000 na ka mga magtutudlo ang nipahimo sa calamity loan. I approve the calamity loan applications of all teachers of Santa Fe and Madridejos. 950 plus na applications, so we are kanang expecting nga mutaas pa na siya kay maabot man karon ang sa municipality of Bantayan. Sa uwahing talaan sa Division Office, moabot na ngadto sa 1,475 ka mga classrooms gikan sa 13 ka lungsod sa Northern Cebu ang naguba gikan sa kanhi ihap nga 874. Ang Provincial School Board misaad og hinabang nga 7 million pesos diin matag munisipyo gahinan og tag 500,000 ka pesos aron ipaayo sa mga nangaguba nga tunghaan. If you could adapt a school or adapt a classroom and help build our classrooms again and bring back the normal classroom situation in all our schools affected by Typhoon Yolanda, we would be very willing to accept and your mga donations and help. Tungod sa kasamtangang sitwasyon sa mga eskwelahan, posibleng mula na't pa hangtod Disyembre ang pagpahigayon og mga informal classes sa matag tunghaan. Samtang sa labing uwahing kalambuan sa Operation Where Are You sa DepEd, laing pang usa ka tinunan ang nasayran nga namatay atol sa bagyo sa lungsod sa Santa Fe. 3 na ka mga estudyante ang kumpirmadong namatay tungod sa bagyo. Jinky Bargio, News 5.